Usa ka balay nga under construction sa kilid sa sapa sa usa ka subdivision sa barangay 19B Davao City ang nahugmak adlaw Sabado. Bisan pa man og wala nay pag-ulan ni atong tungura, kalit lang matud pa nga nibigay ang gabion sa dike nga duol kung asa ginatukod ang balay. Sumala sa Davao City Police, kini tungod sa pagkahumok sa yuta gumikan sa Waypuas gapag-ulan ni atong nakalabay mga adlaw. Aduna matud pa yung mga nagatrabaho dihang nahitabo ang insidente. May nalang nakita dayon nila ang pagkahugmak sa gabion sa dike ug paspas nga nakahawa sa lugar.